Hello guys. May buntag guys. Sa akong tantong lakaw-lakaw guys. Nakakita ko aning mga view. Nilabay ra po ko ani guys. Kining dapita guys nasa Kanduaw sa next barangay. Sa akong gipuy-an guys, sunod nga barangay mo ani ang Kanduaw. O ato makita ang view sa ilahang area guys. Daklit ra po yung pagkalaaga guys, kay nagbakla na lamang ko ani, wala lamang ko ani magsakay. Padung na ko ani muli sa mua guys. Ako na lamang gibaklay-baklay kay sindahan pod og pangita og view. Naabot ko aning ilahang barangay hall guys. Nakalili ko. Atong lilion guys kung unsay ato makita diri sa view sa ilahang barangay hall. Kay susama magkadakon sa amo pong barangay hall. Kuan ko ani guys. Murag na intriga ko kay ang mga beach double ani guys, ako pong mga suod nga amiga. Sa akong panglili guys, busy po sila sa sud guys, kay mura man ni sila og kanang naapoy gipang trabaho sa sud. Dili ko tinguha guys nga mangusiso, pero niwaw manggod ko sa ilahang barangay hall mo tong kinigong barangay hula guys, open man ni unja kinsa puy mo ani mo tong ang gilili basig na din ako mga kauban. Lugar po ni ilang barangay hall guys. Mo nilang barangay. Sayop di ko ano yung pagkakuana guys, kay adang Sabado man di ay ni wa kayo tao ani, way mga duty. Kay lang Sabado man ko ni ani, way mga duty ani guys. Mo nilang barangay hall. Lugar kay ni guys, usahay gani ani dagang puli-pulihon laman ni Huam adto sa barangay Kanmaniko, aripos barangay Kanduaw, magbasketball ni guys sa mga liga-liga bito sa tanang barangay. Murag usa po ning Kanduaw mo ay dangpanan ani. Sa gikaingon lagi nako guys, gabaklay ko sindahan lamang po ko og view. Labot pa po guys, wa ko kitag sakyanan nilabay. Mo na nga nalingaw jud og view pod ani guys. Na admire jud ko aning buwak guys.
Nga akong gilabyan oh. Sulit kayo nga santan guys gikan sa tumoy nga tupos pikas tumoy. Puro santan guys o kani po naka-attract sa kung kaugalingon. Natanang kolor ani guys. Dili po ta na makaangkon atong buwaka A guys. few moments later. Kaluis Ginoo guys, nakaabot jud ko sa amo arang barangay. Nagpasalamat lamang po ko kay nakaabot ko ari. Mo ni amo ang sentro sa Kanmaniko guys. Mga habog-habog nga building. Sa pag-abot na ako guys sa amo ang balay, dunay gida ako ang anak. Nagda sila og bat og seaweeds guys. Ilaha ko ning kuha. Mutong nangitanaw ko guys mga bat og ambang. Sa makamao lang mo trabaho aning bat guys. Lami man eh. Libre naman po ni sudan. Hindi na kamalit sa merkado kung api kita. Pati kwarta pwede rag kining bat atong isudan o kining ambang. Na ako rin daghang ambang dito sa ila tungod guys. Dito sa ilahang dungguanan. Muna nalipay po ko guys. Kay paborito kayo na ko ning duha. O guys, dinhin ako tapuson ning akong video. O ako maingon. Bye bye!